Hello mga langga, this time nanda ko og mga palamig sa mga estudyante, college, senior high, high school, og akong mga paninda anak mga langga kay chuko, tapioca, minggo tapioca og kana ang limon ug naapoy hot cake. Salamat sa Ginoo tungod kay siya nagapanalangin daghan pong mo palit ana tungod kay atbang ra po na siya sa gate ang ako ang tindahan nga gamay. Bless kaayo tungod kay mudumdum gid pod sila sa pagpamalit namo, and then salamat sa Ginoo siya gid kanunay nagapanalangin sa matag usa, and then more blessing. God bless sa tanan. Salamat. Shout out sa tanan ako mga customer nga mga college student, sa mga high school, senior high. God bless ninyo tanan. And always amping. Salamat. Palit na mo.
Ano pasahero? Ah.